Kumusta ka mong tanan og welcome sa Tulumanon na usab karong buntaga. Onya una sa tanan mga sukindig paminaw atong pasalamatan ang atuang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw, lain na sab nga higayon sa atong pagpadayon, sa atong pagpanikay-sikay og sa atong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Miyerkules. Pizza 24 na sa bulan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Despiras karong adlaw mga sukindig paminaw sa Pasko. Merry Christmas sa kanaton tanan. Ato ang makasama nga naminaw karon og nagtan-aw sa tuang Facebook Live. Naminaw sa radyo, Merry Christmas no sa tuang mga kaigsuonan unya kadto nga mga dili mo tuog Christmas na ako nilang po danang ato pong respetuhon ang mga kadto nga mga mutuo no kasamangki. Sa gihapon sa ngalan sa regular anchor karong buntaga Radyoman Attorney Rufil, ako inyong kasamtangan nga makauban Radyoman Benji Tanghian, ang makig-uban kaninyo hangtod ta alas 10 no sa iyahang programa mga sukindig paminaw sa buntag no ni Attorney Rufil. At tungod kay dunay importante kayo sa nga giasikaso makasama amo na nga kita una maoy modala sa iyahang tulumanon no karon nang agwantahas ako ninyo, agwantaha ko ninyo mga kasama ha o niya kanang naang kita mo'y magkuyog ani ining dispira sa Pasko usab karong buntaga. Straight to the point. Okay, arita sa tuang nga mga isgutanan usab karon dinhi ang mga pasahero padayon nga nidagsa sa mga terminal ug pantalan aron mamauli silang tatagsa ka mga lungsod ug syudad sa probinsya